Many people pray, but Scripture teaches that certain attitudes accompany effective prayer. Sa Bisaya pa, daghan daw na mga tao nagaampo. Apan ang pulong sa Ginoo nagtudlo nga kinahanglan og pipila ka mga kinaiya diha sa epektibo nga pag-ampo. Ang susi mahimo lamang nga mapuslanon kung kini siya sibo diha sa kandado. Bisan unsa pa ka daghan imuhang susi kung dili siya sibo diha sa kandado nga imong gigamit sa pag-lock anang imong balay, dili gayud siya magamit ang maong nga susi. Likewise, prayer becomes effective when our hearts align with God's will. Inana usab ang pag-ampo. Mahimo lamang epektibo, mahimo lamang dunggon o paminawon ang atong mga pag-ampo diha sa Ginoo kung ang atong kasing-kasing naka-align diha sa kabubuton sa Ginoo. Kaya kung nag-pray ka, pero lahi ang will sa Ginoo, lahi ang gusto sa imong heart, na dili mao ang inline o wala naka-align diha sa will sa Ginoo, dili gihapon pagatubagon ang imong mga pag-ampo. Now nga to ang nga mensahe, magahiskot kita nining ginatawag the prayer that God answers. Ang pag-ampo nga tubagon sa Ginoo. Kumusta igsoon? Aduna ba mo'y mga pag-ampo nga gitubag na sa Ginoo o wala pa gitubag sa Ginoo? Now, kung wala pa gitubag sa Ginoo ang imong mga pag-ampo, tingali naa kay problema o naay gikinahanglan nga pamaagi aron tubagon sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. First, humble prayer. Kumusta ang imuhang daway ka mag-ampo sa Ginoo? Ikaw ba humble o ikaw ba garbuso diha sa imong mga pag-ampo? Pride hinders fellowship with God. Timan-an gid nato na. Ang garbo babag sa ato ang pagpakigsuod sa Ginoo, sa ato ang fellowship diha sa Ginoo. Mao na kung mag-ampo ta sa Ginoo pero prideful ta, dili ta mahimong suod sa Ginoo. Wala tay pakipaghiusa diha sa Ginoo kay garbuso man ta. Hinumdum itong katong maniningil og buwis o katong parisiyo nga nag-ampo. Atong duha ka tawo. Ang parisiyo usa ka tawo nga nag-ampo nga garbuso, mapahitason diha siyang kaugalingon. Matud pagani niya nga mura siya naging proud siya sa iyahang nahimo. Kay ginalantaw niya yung kaugalingon nga mas less sinner siya kaysa katong tax collector. Hinungdan nga instead na ipaubos niya yung kaugalingon diha sa Ginoo, ang iyang gihimo kay iyahan noong gipataas ang iyahang achievement sa kinabuhi, ang mga nahimo sa kinabuhi. Ingon pa niya nga manggihatagon siya, maluluyon siya, naghatag siya sa iyang ikapulo, nagtabang siya sa mga kabos. Di daw siya pareha anang tax collector nga usa ka makasasala. So, sa diha nga tubag sa Ginoo or sa diha nga nakita sa Ginoo ang ilahang pamaagi, duha nila ka mga pag-ampo, duha ka pamaagi sa ilang mapag-ampo, ang tax collector ang nakakaplag og kahimuot sa Ginoo. Kay sa diha nga nag-ampo siya, halos di siya muhanga dito sa langit. Nagapamukpok siya sa iyang dughan, ang mga tax collector. Og ningon siya, amahan ko, ako usa ka makasasala. Meaning, ginaangkon niya siyang kaugalingon, nga dili siya angayan, utakos diha atubangan sa Ginoo tungod sa iyang pagkamakasasala. Pero ang mao nga parisiyo, hilabihan kagarbuso, nagpataas sa iyahang mga maayong nahimo atubangan sa Ginoo. But the end, ang gikahimutan sa Ginoo katong tax collector nga nagpamukpok sa iyang dughan. That's why timan-an nato ni siya. Kung mag-ampo ta sa Ginoo, kinahanglan paubos kita sa atong kaugalingon kay ang garbo mahimong babag diha sa ato ang pagpakighiusa sa Ginoo. Humility invites God's grace. Unsa daw? Mas maluoy ang Ginoo sa mga mapaubsanon. No? Kay bisan sa ato bitong tawhanon na kinaiya, kung naay tao mangayo sa imuhang nga garbuso, ganahan ka kamuhatag. Kanang instead na magpaluoy-luoy siya, di kabalo magpaluoy-luoy. Mabito na sa mga tao bito nga kanang mailahan nimo kanang mga tao nga tinud-anay sa ilahang gipangayo.
Either diya sa gobyerno, tabang diya sa gobyerno, diya sa ospital, muhilak ina sila. Kay ang uban ana muhilak, magpakiluoy gid og maayo nga tabangan sila kay wa gid sila mahimo, wala sila laing choice gawas lamang sa pagpakitabang aning mga certain na mga agencies o individual na mga opisina para lang makapangayo og tabang. Pero kung moadto ka sa opisina, for example, opisina ni Pulong, unya magsigasiga ka dito nga mangayo ka dito nga miyo congressman, kanang bising na kay kwarta dia, tagai ko kay na matay ako ang bapa nako ba, walay lungon. Nya, binaanay mo istorya, matay, di ko katagaan ko, basta baka masampaan pa siguro ka. No? Ikaw pa gani, mangayo, ikaw pa'y murag isong, ikaw pa'y murag hambugon. So, diha po sa Ginoo, mas kaluyan sa Ginoo ang magpakiluoy kaniya, magpaubos sa iyang kaugalingon. Remember ang mga Israelites? Sa diha nga maipit sila, sa diha nga wala na sila lain nga mahimo sa ilang kinabuhi, panahon nga maka-encounter sila og gubat sa nagkalaing mga tribo o kanasuran, mutyabaw sila atubangan sa Ginoo. Og didto pa maluoy ang Ginoo sa ilaha. Sa diha nga mo paubos sila sa ilang kaugalingon og magpakiluoy diha sa Ginoo. James chapter 4 verse 6 unsay giingon? Asa naman? Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitas-on apan maghatag sa grasya sa mga mapaubsanon. Mo see? So kung nag-pray ka sa Ginoo pero dili ka mapaubsanon sa imong kaugalingon, kaaway di ka sa Ginoo. Nabay kaaway nga tabangan, basta kaaway, di gid na tabangan. So kung mapahitason ka, di ka kabalo paubos sa imong kaugalingon, kaaway ka sa Ginoo. Ikaduha, sincere prayer. Kumusta? Sincero ba ka sa imong prayer? Sama sa akong gingon ganina. Mahimalaan nimo ang tao nga kanang tinud-anay siya sa iyang gipangayo kay muhilak na siya. Emotional na siya or sabay ang himuon. Mutyapo pagay siguro sa tubangan siguro nimo kay para lang gid matabangan nimo. May balaan nimo ang sincero pero katik-atik lang kay abot lang kung kakita mo atong usa ka residente sa may Jose Abad Santos na miduol siya sa isa sa mga radio anchor diri sa Davao na si James Galay. Nagpakitabang siya kay lagi namatay daw ang anak. Namatay ang anak nagpakitabang siya kay James Galay, namatabangan siya kay namatay daw yung anak. Pero si James Galay, kanang nagduha-duha siya kay murag, dili man inana ka sincere kay namatyan kag anak, pero mangayo ka murag, mabaw raman kayo ang iyang emosyon. No? So iyang gisukit-sukit og maayo. And he found out na nangatik ra di ay. No, katong nangayo. Gusto lang niya mangayo og kwarta, kay para naa siya kwarta. O gigamit niya nga reason nga namatay ang anak para tagaan sa kwarta. So, hibalaan sa Ginoo, kung nahibalaan sa mao nga angkorman, nga dili sincero ang tao nga nangayo sa iyaha og tabang, mas mahibalaan sa Ginoo. Every time nga mag-pray ta sa iyaha, masayran sa Ginoo kung sincero ba ka sa imuhang prayer, sa imuhang gipangayo sa Ginoo. Nganuman, God desires honesty, not performance. So, bisa kung saan pa nimo pag maniobra, bisa pag unsaon pa nimo pag lami-lami sa imong istorya diha sa Ginoo, sa imong prayer diha sa Ginoo, dili na mo lampos sa mata sa Ginoo. Kay mas nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing. He looks at our heart. Nakita sa Ginoo ang sulod sa atong heart. Bisa pag giplaster nimo imong prayer nga maayo gid kaayo kay para tubagon gid sa Ginoo. Pero mas nakita sa Ginoo ang atong heart. O nakita niya kung sincero ba ka o dili ka sincero sa imong prayer. Kay kung dili ka sincero, sa gihapon dili na niya tubagon. Sa pag-unsa ka plastada ang imuhang mga prayer nimo. Timan ini, a child does not need fancy words to speak with his father. He simply speaks honesty. O honestly. Sa daw? Ang usa ka bata, sa Bisaya pa, dili niya kinahanglan nga maayo ang iyahang isulti. Maayo siya mamulong. Sa diha nga makikistorya sa iyahang amahan, he simply speaks honestly. Ang iyaha lang gusto isulti kay kung sa tong tama, kung sa tong sakto, kung sa tong nahitabo. No? So sa diha nga magpray ta sa Ginoo, di na nimo kinahanglan og mga fancy words, basta kay nagpray ka sa Ginoo, kabalo sa Ginoo, kabalo ang Ginoo sa imong heart kung unsa ang imong gipangayo.
sa iya. Mura bitaw katong gingon nako nga naay nagpray sa Ginoo nga kalimot lang ko sa term na iyang gigamit. Nagpray siya sa taong nga kamatyunon nga mabuhi, nga lugwayan ang iyang kinabuhi. Pero instead na gamiton niya ang word na makabuhi atong tao nga kamatyunon, ang iyang words na gigamit kay about na sa iyang kamatayon. And he declare. Murag nag-declare siya ba nga kining tawhana mabuhi, pero ang iyang na-declare kining tawhana mamatay. Baliktad ang iyang na-deklara. Nahibulo ang mga tao, nganong inagtuman niyang prayer? No? Tungod kay kato siya nag-pray siya, murag nawa siya siyang kaugalingon ba? Instead na i-pray niya, i-declare niya nga mabuhi itong tao masakiton, na-declare niyang mamatay. And then eventually, katong tao, nabuhi. Nabuhi siya. Gideclare niyang mamatay, pero nabuhi, naayos siya siyang sakit, nalaksik ang mga tao. So, dito na hibaluan, na ang iyang gisulti, sukwahi sa iyang heart. Ang iyang heart, nagsulti nga maayo, pero ang nigawa sa iyang baba, mamatay. Subot pa sabot, nga mas gidungog sa Ginoo kung unsa ang naa sa iyang heart, kaysa iyahang gisulti sa iyang baba niya. Maragog, katong butan na to, tribe, mga tribo, mga tribal na mga tao. Kadungog naman ang kanta, God is so good. Di ba? So tungod kay sa bukid mong God, basta sabay-sabay lang. Kanta, God is so good. Pero kato na mga group of Christians, grabe sila ka worshiper sa Ginoo, sincero sila. Hilak pa sila, mutuloy ilang luha. Pero sa diha nagkanta sila, God is so good. Ang ilahang word na nagamit kay God is so good. Oh, ba? God is so good. Oh, is so good ang Ginoo, pero nihilak sila. Pero ang word, pero ang kanta kay katutong God is so good. Pero ang ilang heart, nagahilak sila nga naga-worship sa Ginoo. Mali lang ang word na ilang gigamit. Oh, God is so good. Mao na nga dili nato kinahanglan og mga fancy words na plaster kayo na basig mingon mo dapat mag-pray ko pareha akong pastor. Na plastada. Ha? Kaya lahi ba ko mag-pray ko bisag sa wala pa ako nagpastor. Ko ano ba ako kanang prayer nga plastada na akong prayer na ako. Bisag katong young people pa ko. Mana every time nga naay mga fellowship mga kan. Ako mag-pray kay ako ipampuon. No? Pero actually dili kinahanglan og fancy words na plastada dapat inani kanang naagyoy intro, naagyoy outro, inana, nailawas unod. Basta kay mag-pray lang ka sa Ginoo. Then isulti lang gusto nimong isulti sa Ginoo. Kay nakita sa Ginoo ang imong heart. Og paminaw na sa Ginoo basta sincero ka kay gikan sa heart. Nasa heart ang imuhang buot isulti sa Ginoo. Bisa pag maglisod ka og sulti pero kabalo ang Ginoo sa imong heart. No? Namo gyud mga word na di makagawa sa atong baba. Pero kabalutan nga natay gusto istorya. So nakita na sa Ginoo kung unsa na siya. Ikatulo, repentant prayer. Unsa man ning repentant prayer? Ampo nga may nulsulon. Pareha atong tax collector. Atong tax collector nagpray siya dito sa simbahan, sa templo, pero naa siya dito sa pinakakilid. Katong Pariseo, murag na ato sa tubangan siguro, kay hambugiro man siya. Ha, nagpahagbog siya sa mga maayong nahimo. Pero ang tax collector, isulod siya sa templo, pero naa siya dito sa likod, sa kilid, siguro, inana, corner. Nagduko siya sa kaugalingon. Wala siya mohanga dito sa langit. Sa diha nga nagpray siya, dito siya sa kilid, ug nagpamukpok siya sa dugan. Ingon si Jesus, dili gani siya makahimos paghanga dito sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dugan, ingon siya, Ginoo, amahan ko, ako usa ka makasasala. Oh. Repentant prayer, na mao'y gikinahanglan kung natay pangayoon sa Ginoo. Kay kung wala ka repent, no? Nangayo ka sa Ginoo, murag lisod kay tubagon sa Ginoo. Kung walay paghinulsol sa imong sala nga nahimo. For example, kung ang imong anak nimo nakasala sa imo, nya mga nasa ilain pangayoon, siguro tagaan dayon nimo. Wala siya nangayo pasaylo sa imo, wala siya nangayo sorry sa imo. Ha? For example, ipalitan mo siya og cellphone. Kay purti gid niyang pangayo kay kinahanglan niya sa iyang eskwelahan, sa pag-eskwela, pag-search sa mga gusto niya himuon. And then nawala. O kaha, nahulog sa tubig na basa, nadaot. Unya, purti ito nimong tinigom, purti nimong haguag paningkamot na makapalit ka adto kay para mahatagan nimo imong anak kay gipangayo niya sa imo. Kay importante siya pag-eskwela and then suddenly naguba ra.
No? Or nawala ra. And then sa diha nga na naguba, wa man lang ningon ba, sorry ba. Nawala ang cellphone yung gihatag. Sorry ba, kay nahulog, nabasa, wa na moanda, nadaot. Ya sa diha nga nawala. Ngisi-ngisi ra sa imuha. Naningon, ma, paliti ko ma, kay nawa ang cellphone. Mauron. Ha? Ikaw, pwede na nimong sukuan niya. Ngisi-ngisi ra sa imo niya. Mangayog usab og cellphone. Di ba, masuko ka? Tagaan ba nimo o dili? Di ka simus tagaan siguro. Huwag ngayog sorry ka ni. Nga nakasala siya. Nawa siguro, mas gibaligya din niya. Atik-atik na siyang nawa. Nawagin sa mga ayog sorry sa imo ha. Nga porti nimong kapuya og tinigom atong kwartaha para mapalitan lang sa cellphone. The same pud na da sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo nga nakasala ka. Ug ang sala babag na siya sa mga gingon, ang sala babag na siya sa ato ang fellowship sa Ginoo. So that's why nga sa diha mag-ampo ta kinahanglan mahinulsulon ta sa atong kaugalingon. No? Una ta mangayo sa Ginoo. Sin can hinder our fellowship with God. Mahimo gyud siyang babag. Daghan na mga instances dira sa Bible na ang sala nahimo yung babag nganong dili dunggon sa Ginoo ang mga pag-ampo. Kay Adan, nganong wa man siya dungga sa Ginoo? Nganong wa man dawata yang yahang halad diha sa Ginoo? Kay wala man siya repentance. Wala man siya ga-repent. Ga-offer siya og halad sinunog. Pinaagi atong iyahang mga crops o si kain day. No, pinagi sa iyang mga crops. Nya wala man siya nag-repent. So wala na himuot ang Ginoo. Hinungdan nga nasuko siya kay Abel. O unsa man to, iyang gipatay tungod sa iyang kasuko kay Abel, no? Nga naman, ang sala mao gyud babag aron dili ta dunggon sa Ginoo. Confession restores closeness with him. So kinahanglan nato mag-repent sa ato ang sala, mag-confess sa ato ang mga nahimo atubangan sa Ginoo para ma-restore ang ato ang pakigsuod kaniya. Kung gusto ta nga suod ta sa Ginoo, kinahanglan natong magmahinulsulon sa ato ang mga sala nga nahimo. Ayaw pagsulti nga wala kay sala. Tungod kay matag usa ka nato mapakyas gyud diha sa Ginoo. Matag karon og unya, mapakyas na diha sa Ginoo. Muna nga ayaw pagsulti nga wala ka kasala batok sa Ginoo. Tungod kay nakita sa Ginoo nga ato ang nahimo, nakita sa Ginoo nga ato ang kasing-kasing nato. Psalm 66:18 ang sigingon. Kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Sa may nagingon ana? Si David. Ingon ni David, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. So kung gitipigan niya ang sala nga nahimo, unsa man ang sala niya? Sala niya kay Bathsheba, nakasala siya sa Ginoo tungod kay Bathsheba, tungod sa bana ni Bathsheba nga iyang gipapatay. Unsa pa gyud? Mga sala niya nga nahimo, daghan siyang mga sala nga nahimo atubangan sa Ginoo. Pero ang nakanindot kay David, iyahang ginasulti sa Ginoo, wala niya ginatago. Wala niya ginatago ang mga sala nga nahimo diya kaniya. So before naman to sa tuang prayer, God responds to humble, sincere and repentant hearts. Di ba ano to na siya? God responds to humble, sincere and repentant hearts. So ask God to search your heart before presenting your request. Una ka mangayo sa Ginoo. I-pray usa sa Ginoo nga ipasusi ang imong kasing-kasing tungod kay basin og dunay something diha nga mahinungdan nga dili kadunggon sa Ginoo sa imong mapag-ampo.